welcome din sa tagnas pagtuon ang pagtuon nga atong gikinahanglan nining katapusan nga kasaysayan sa kalibutan nga atong gipuyan. Ang pagtuon nga mao'y magahatod kanato og dugang inspirasyon, dugang nga kahibalo may tungod sa Ginoo ug dugang nga pamaagi aron maligo ng atong relasyon ngadto sa Dios ug labaw sa tanan ngadto usab sa mga katawhan nga mao'y giingon sa Ginoo ang atong himuon nga mga tinun-an. Ug karon sa dili pa nato sugdan, ako kamong imbitahon sa usa ka pag-ampo. Amahan nga langiton, salamat nga kami magkataon-tuon sa mga pulong. Salamat sa balang espiritu nga nagapuyo sa mong kasing-kasing nga mao'y magahatag kanamo ug mga pamaagi nga among masulti ang mga pulong nga makapahimot diha kanimo ug maghatod og mensahe kanamong tanan sa ngalan ni Jesus nga among manluwas. Amen. Atong i-welcome mga to ang kauban sa studio, to ang guest Pastor Efraim Pakibo, ang in charge sa global man kano? Urban evangelism. Mga evangelism para sa atong mga syudad, mga dagko nga mga syudad. Ang Davao City Evangelism, apiliana. Ug Ma'am Shai, ang ato ang pangulo sa mga pamilya sa tibok Mindanao ug in charge sa atong mga kabataan. Dinhi nagkahiusa ang hunahuna alang sa katuyuan sa paghatod sa mensahe niining atong leksyon numero 10, the law of God, ang balaod sa Dios. Napatay pangumusta di Ma'am Shai, basta na kay mga kaila diha nga nag-ingon gyud sa masug nalipay kayo nga imong gi sulti nga welcome sila. Oh, so akong gipangumusta ang ato ang mga avid viewers, no? Sa atong programa sa Takna sa Pagtuon, here and abroad. Yes, that's correct. So, Brother Elisar Banhaw, happy Sabbath nimo din ha. Ang Dios magapanalangin sa imo ug sa imong panimalay ug sa atong mga kahigalaan ug mga kaigsuonan. Red and yellow, black and white, all over the world. Tinuod ug daghan pa Welcome sa atong programa sa mga Takna viewers sa sa Pagtuon. Indonesia ug atong pagmustahon kamong tanan. Hinaot nga ang panalangin sa Dios kanunay naa kaninyo aron mahimo kitang lig-on nga kalamiton. The law of God, balaod sa Dios. Kining balaod sa Dios, kapila na nato ni busa akong i-greet ang atong mga lawyers nga naghatag og dako kay kinabuhi sa atong leksyon atong niaging quarter. Attorney Tagalogin, Attorney Fritz Dodong Tagalogin, Attorney Catalan, Attorney Kungog. Lim, Edsel Lim, Oh? Attorney Gungog, Attorney Sabate. Meliesa, Sabate. Attorney Sabati, actually si Judge Undalok, apil unta ato nga series, so wala lang siya ka gayon. Welcome kamong tanan ni og daghan pa kitag mga abogado inyo ni pero girepresentaran lang sa medyo may pagka-abogado po Pastor Pakibo ha. Sa imong hunahuna pastor nga nung gitagaan man yung emphasis bisan ako pag abrin ako nga ang Balaod atong na nga leksyon karon balaod na pod. Balaod na po. Balaod na pod. Sa imong 360. hunahuna ngano man gyud nga di balik naman po ning maong emphasis sa balaod sa Dios. Ang ako ang pagunaw na ito kay kining balaod, kabahin magini sa adlaw-adlaw na ito pagkinabuhi. Sa ato ang pag-alagad sa Ginoo, wa gintay lain nga ginatan-aw maura gyud ang balaod sa Ginoo tungod kay nagkinabuhi kita base sa unsa ang gusto sa Dios nga himuon. Kay kun wala ang balaod, pareha ba nang nga naman gyud nga mag-drive ka butangan pa magay mga traffic lights musulod ka sa syudad sa di pa ka makaabot sa imong padulngan makaagi kag pila ka traffic lights nga naman nga i-assume na lang unta nga ang mga tao na lang unta mo'y magbuot-buot nga ako sa ikaw sa pundo ako'y pundo pero nga ano pang ibutangan gig mga balaod sa traffic lights right lane diri ka mo parking tungod kay kana kabahin na sa tong adlaw-adlaw nga pagkinabuhi. Ikaw pastor sa imong hunahuna. Hinumdumi nga sa leksyon 9 atong gisgutan ang pagka-disipulos, ang pagkatinunan. Pagkahimog tinunan. Oh. Dili man gyud mahimo kang tinunan disipulos nga Supak-supak ka sa balaod. mahimo kang problema sa katilingban kay wala ka magsunod sa mga kabalawran sa Dios. Tinood. Ug karon di ay kini atong leksyon. Memory verse nato is 1:14-15 common kayo. Kung nahigugma kamo kanako, inyong bantayan ang akong mga sugo. Mao na. Kini gipahinomdom na usab kanato kay duna day mga tao nga nahibalo siya sa Ten Commandments.
nagtahod siya sa Ten Commandments, sa napulo ka sugo, nagtuman siya sa sugo, apan wala siya kahibalo kung unsang katuyuan sa iyang paghimo nini. Okay. Kaya nga naman, doon ay mga tao nga nagsunod gyapon sa mga balaod sa mga Hudyo, nga nagsunod sila sa balaod aron maluwas. Mao na. Ilang gihimo ang balaod nga basihanan sa Kaluwasan. kaluwasan og kini alang sa tanan nga mga televiewers bag-o karaan nga Adventista, Roman Catholics, Baptist, Protestants tanan kini nga teorya alang kanatong tanan nga ang balaod gihatag sa Ginoo dili kay mao kini basihanan sa imong kaluwasan. Tinuod ka na, mga kaigsuonan. Kay ang pagbantay sa sugo good works man eh. Kay siyempre kung di ka magpatay, Okay. nindot kay ka nga silingan kung dili ka mo patay. Kung dili ka kawatan, daghan kay mo silingan na ma'am siyay. Kung dili ka bakakon, dili ka tigpanapaw, dili ka musukol sa imong ginikanan, nindot ni sige tawag ni mga good works. Pero di pod ni pwede equals righteousness. Nga buti pasabot, accumulated na ako ang tanan nga mangayong buhat. Buutan kay ko tanan. Muinay ko sa Ginoo, Ginoo. Kining tanan mga buhat nga akong gihimo, sigurado na gyud ko aning maluwas ha. Dili din na pwede Pastor Sama sa Patibo. usa ka batan-on nga abogado. Naghuna-huna gyud siya nga nabuhat na niya tanan. Kana mo no? na atong leksyon niya sa tumoy sa Matthew 19. Oh. Nga Lucas 19 sa Matthew gyapon. Jesus Christ mao man ni ang tuburan sa kaluwasan. Nay formula din Jesus Christ plus man equals righteousness equals salvation. Tanaw na to. Jesus Christ plus man equals righteousness equals salvation. Correct ni siya nga formula. Correct ni siya nga formula. Kun tao equals nothing. Ha? Jesus Christ plus man, sa to pa, man is nothing, zero. Sa to pa netabo sa formula, Jesus Christ plus zero equals righteousness equals salvation. Ang nahitabo, ang nabilin, Jesus Christ equals righteousness equals salvation. Igo na gidi ay si Ginoong si Kristo, ma'am siya, Pastor Pakibo, nga siya lang tanan, bahala nagwala na contribution sa tao, kaluwasan na, pagkamatarong na. Ang tao, basta naana siyang kasing-kasing si Jesus, naana siyang unahuna ang makasuguan, kanang tawhana, dili na siya magpabadlong. Kabahin na sa iyahang kinabuhi ang pagsunod. Nagkinabuhi sa sama kang Jesus. Okay. Oh. Gani, ang Ginoo pa man ang gaingon nga, wala ako mianhi aron sa pagbungkag sa kasuguan, ako mianhi aron sa pagtuman sa kasuguan ug sa mga propeta. Ang Ginoo, wala siya ni naghatag og kalibog sa mga katawhan nga sayang paganhi. Iyan ang giilisdan ang balaod kay ang mga tawo magugaron doon na lang sila gitawag og gugma na lang. Balaod nga gugma sa Dios o gugma sa imong silingan. Sa ang napulo ka sugo kay kining pag hisgot din ni sa Ginoo sa 10 commandments sa balaod, 10 commandments magidi kay pasabot niya. Gipulihan na lang ni sa mga tao nga ayaw na lang 10 commandments kay di ta makatuman ana. Kadto na lang gugma kay sayon. Di ba masayon ang gugma? Kay ikaw may magbuto kung sa nga klase nga gugma. Dili mo gina nimo mausab ang kasuguan sa Dios, pero ang mga tao karon ilin-ilin na lang sila og asay pabor nila. Kung ilang tangtangon ang napulo ka sugo. Kung Wala siya. pilian lang nila ang napulo ka sugo. Sa Pilian. formula, Pastor, imong makita nga zero gyud ang tao. Zero siya. Mura og si Ginoong Hesus is already everything Everything and for all. our salvation. For Everything our and salvation. All in all. Oo. So si Ginoong si Kristo, siya ang tuburan sa kaluwasan o pagkamatarong, dili ang balaod. Pero, wala guba sa Ginoo ang balaod. Dili kinahanglan ang balaod para sa kaluwasan, pero kinahanglan ang balaod para sa tao nga magkinabuhi nga maayo ang iyang pagkinabuhi. Para sa tao ba? Sabot. Dili ka magpatay. Para asa man na? Para ba na sa Diyos? Kaayuhan sa tao. Kaayuhan na sa tao. Kay kung tangtango ni mo na pulo ka sugod, di mo ka, okay, gugma na lang mo tanan din na. Ambot, o kung sa imon sa mga tao, anong gugma, kaya naamay mo sila nga,
na may sinultihan sa drama sa una, I killed him because I love him. Na, na. Para sa ako ang kabalauran sa Ginoo mo ra ni siya sa amin. Kay kung walay sa amin, kung mamulbos ta, di man ta kabalo nga, oy, nangabang da So daita. nagsulti ra gid ang balaod sa imong dili angayan. Oh, dili ang ngayan nga buhaton. Kung naibuling atong naong, ang sa amin may mutudlo nato nga. Pero dili ang sa amin. Kailangan na trapo. Hilamos, trapo. Kailangan hilamos. Pero ang sa amin, dili makahilamos nato. So ato ning tagapagtagan ang napulo ka sugo dili pwede tangtangon kay wala po ni tangtanga sa Ginoo. Gani ang napulo ka sugo ang Ginoo mo'y gihatag dito sa Sinai. Og dinhi sa Galatians 3:21 nan ang kasuguan supak ba diay sa mga balaod sa Dios. Dili gayod kay kun may gikahatag pang kasuguan nga arang makapabuhi nan ang pagkamatarong pinaagi gayod unta sa kasuguan dili day pwede gyud. So ang pagkamatarong dili pwede nga mo'y basihanan o ang pagsunod sa napulo ka sugo dili mo'y basihanan sa Kaluwasan. kaluwasan o sa iyong pagkamatarong. Si Ginoong si Kristo nagpalalom hinuon sa kahulugan sa balaod. napulo ka sugo. So unsa man ning pagpalalom? Dinhi sa Mateo 5:21 ngadto sa 44 taas-taas ni siya di nato ni mabasa tanan karon. Giulogway ni Ginoong si Kristo ang lalom nga kahulugan sa balaod. For example, Ma'am Jai, kanang mayon ka nga ayaw pagpatay. Gipalaluman na si Ginoo. Sa diha nga ikaw Magdumot. nagdumot sa imong isig ka tao, Mamumuno ka na. mamumuno ka. Maayo kay ang Ginoo kay naghimo siya og preventive na daan siya. Naibalo na siya nga kung dili na nimo na undangon ang imong pagunahuna sa pagdumot sa imong isig ka tao, ang iyang outcome ana, iyang finished product, posible imo siya patyon. Kay wala may tawo nga gapatay. Gawas ana mga gisulan, mga paid killers. Pero kasagaran gyud sa sa mga murder, gi-conceive na siya daan di sa unahuna. Muna ang Ginoo gipugan na kanya. Sa una-una pa lang Sa unahuna pa lang. Oo. Oh. Maayo kay ang Ginoo kay advance ang iyang mga pamaagi. Pero unsa may diferensya doon ang tanong ako, Pastor Paulo, asa may diferensya? Kanang gihuna-huna kang gipatay o kanang gipatay gyud nimo? Mas maayo na lang ka magunahuna kaysa imo gyud gipatay. Sa ministry nga among gihimo sa San Ramon Penal Farm, duha ka tawo nga akong istorya. Ang usa na priso kay nakapatay, ang usa na priso kay nang rape. Kung ano nga imo man siya gipatay, siya nakalitan ko kay og di na ako siya patyon, ako may patyon niya. Aha. Samtang isa, ngano na rape man nimo babae, siya kada adlaw ako siyang makita. Mao nang wa ko kapugong sa akong nakita kada adlaw mo nang ako siyang na-rape. Sa ato pa doon ay duha ka klase ang pagpakasala. Doon na nakalitan og Nakalitan og gihuna-una gyud. Ana ako'y amiga nga usa ka doktora. Suko kay siya sa usa ka tawo. Ug sa iyang kasuko niingon siya kanako. I have killed him many times in my thoughts. Oho, Sa grabe, tupad, no? Diri pa lang tungod sa pagdumot. I have killed him many times in my thoughts. Wow. Sa atong pagkatawhanon dili gid nato kalikayan nga murag maabot nat sa atong kasinatian kana nga mga una-una. Pero ang atong leksyon ikaw nagpahinumdom nga dunay pamaagi. So aron nga malikayan ang paghunahunag dautan sa imong isig ka tawo, imong isubmitar ang imong hunahuna ngadto sa Dios aron nga sumala sa giingon sa Filipos 2 bersikulo 5 nga kini nga hunahuna mainyo unta. Let this mind be in you. Para nga ang imong hunahuna maoy kaman kanimo nga gikuman ikaw sa Ginoo. Sa pagampo ni Jesus, nagyon siya nga ayaw kami itugot sa pagpakasala. Pagpakasala. May tumpawak sa mga kadautan. Ayaw kami itugot nga makasala. Kaya ang tao di ay kung dili siya makahinumdom nga naay balaod, kasala gyud siya. Kasala siya. Ang balaod gi-establishar sa Ginoo alang sa kalinaw ug kausay. Dili diha sa komunidad importante ang balaod. Og
alang sa Ginoo, ang balaod importante alang sa kahusay sa iyang mga katawhan. Dili kay mao na imong himuon para maluwas ka kay ang kaluwasan departamento sa Dios under sa agency sa balang espiritu. Mao gina siya. Para nga ang balang espiritu didto ka mulukat og visa. Ang balang espiritu may mag-issue nimo. Kay ikaw ana ay balang espiritu doon na kay kasiguruhan sa balang kaluwasan gayatag si Ginoo. So kining niyang atong leksyon nga ino nimo siya buang ka na sa Mateo 5:21-24, kuanggol ka, unsa pa na animal ka, Gago ka. gago ka, kining tanan nga mga pulong hatagan ni dakong pagtagad si Ginoo nga dili ni siya maayo tungod kay nakahimo ka og usa ka sala nga murder. Gani kay gani nahiagom sa impyerno nga kalayo. Naarabay mga panahon, pastor, nga murag sago lang kinumidya ba? Tinuod Pero pero malitok nimo. dili gina pwede kay kung naamang kay komedya magaling masipyat ka, di gini maapil unta kining buang ka, kuanggol ka. Adto ta sa ikapito ka balaod. Kini ikapito ka balaod may tungod na pud kini sa pagpanapaw. Sa gingon nimo ganina nga dunay naka-rape dito tungod kay iyang giunahuna. Kini mao na. gibadlong na ni si Ginoo dan. Oo, Kitagana niya kaning tawag og stop kining pagunahuna. So kung magsige kag tan-aw so sa kababay inubanan sa kalaway Sama na nga na-rape nimo. tendensiya gawas nga sama na rape posible pag gid ma'am siya ma-rape gid siya nimo tinuod og dili manggaling is kanang bayana mo'y na-rape nimo ang imong pag-unahuna mahitungod niya na posible kung doon na kay gitawag nga unguarded moments sa imong kinabuhi maka-rape pa ka og lain nga babae. Ang ilngig kay ang kauban namo, ang among sekretary, kauban namo, ang iyang sanina, mubo. Obo kaya. Oh, mubo. Dayon, yun siya, pastor, di na kumubalik og pastor. Kay katubang tao nga mo kay istorya nga ripis, nagsigig tanaw na ko. Kuyawan siya nga maripan siya. Oh, ko nga, og mubalik ka dito, ayaw na pagsanina og short. Taas lang. Okay, mahimo man kang tentasyon nga madautan ang iyang una-una. Hinoon kining pag-deal nimo sa mga sinina nga mubo og taas ba. Dili siguro pud ta makayon nga kay mubo makahuna na ka grip. Kung dautan kay kag paguna mo na gitawag nga hukasan ka sa iyang mga una-una. Oh, Bisan pag sa panay mo Bisag nakabalot pa. maghabol pa ka basta kay hukasan ka na sa iyang una-una nga dautan. Kaya ang pagkadautan mao lagi nagiyon sa Ginoo. Ay na pagpangatarungan nga naripti ka kay mubo mo kag sinina. Oh. Ang imo diha nga Ginoo kini akong una mo'y gamhan nimo. ya tinuo na imong sulti pero kay ang agianan biya sa mga pagsulay mata biya. Usa na siya ka posibilidad. So ang sakto sa giingon sa Ginoo nga ang imong una mo'y imong isubject sa una sa Ginoo para nga dili na ka makahimo nini. Una siya. So hunahunahon nimo ang kasuguan. Ang Ginoo mismo nga mo'y naghatag sa gahom. So mo ni ang under sa ikapito ka balaod mo na bitaw nga daghan karon divorce tungod sa mga infidelity. Divorce. Kining divorce mo ginigihagit kay sa mga disipulo sa Ginoo. Duha ka klase nga pulong sa divorce diri Pastor Pakibo. Hilil ug siyamay. Ang Ginoo gi sulayan gid sig maayo aning ikapito ka sugo. Kanang dili ka manapaw. So gipangutan ang Ginoo og asa mo pabor ang Ginoo sa hilil ba o siyamay. Kining hilil ang meaning ani pwede ka i-divorce For any reason. for any reason. Bisag unsa katarungan. Pag ingon nga murag di na magkuganahan nimo day. Imaho naman kang anso. Di ko ni mo i-divorce. dong kay di ko katulog sa imong hagok. Aba og yun. Divorce na siya, mo na hilil. Ah, Namay na nga mga bana kay tungod lagi sa ilang panagtrato wala gid siya ay gitawag nga Observation. observation. Pero naman Kaminyo. po'y hagop ma'am say nga mo tunga lang pila ka tuig sa inyo kaminyoon. oh. Day di lang ko bulagan lang tikaday kay murag Di na ko kagwanta. maglaway man day ka matulog. Kini siya nga rason sa balaod sa audio, hilil, you can divorce. Pero ang ginawa lagi sa inyong hilil
paboran niya. Or siyamay. Siyamay. Tinuod yun nga Adulterous yun. adulterous ay nga gihimo na sakpan gid siya, wala siya. Ground ni siya for divorce. Pero ang Ginoo wala. Lagayngon. Ang tubag sa Ginoo, unsa ang gihiusa sa Dios, dili pagabulagon sa tao. Bulagon sa tao. Maunay kanindot sa Ginoo. Kining tinudluan sa gitawag rabbinic schools teachings, dili ni siya madala. Busa ang Ginoo, dili siya sa divorce, dili siya sa pagsupak sa balaod, buti pasabot nga iyang gidipinsan ang tanan Kami ng niyo. mga balaod sa nga iyang gisulti sa Sinai, iyang gidipinsaan nga kadto binding og kinahanglan nga tumanon. Naapay kalima kining Tahoron. Honor. tahoron mo ang imong amahan o ang inahan, ang application din sa atong leksyon, dunay pagrespetar sa mga Hudyo, sa mga balaod silang ginikanan. Kay tahoron good. Kining ginikanan dire, Ma'am Shay, Pastor Pakibo, ginikanan ni nga bisag kinsa sa unahan. Mga forefathers. Nga doon na sila balaod nga manghunaw sa di pa mukaon. Unya ang mga disipulos kay nagsupak man ini. Mao ilang gusto nga pasilutan ang mga disipulos bisan pa man ang Ginoo ilang gi-question kay katugot sa iyang mga disipulos nagsupak sa mga balaod sa ilang mga ginikanan. Pero dili ni siya wala dire kay ang Ginoo gingon siya nga kamo mailang kayo mo ani mga butang nga ginagmay wala ninyo himua ang dagko nga mga bahin sa kasuguan. Kini mga gagmay-gagmay dili ni siya mao ang inyong sundon. Kay kamo nagsimba kanako pinaagi lang sa inyong mga baba. Mga So baba. na mga tao maayo kayo mo sulti sa mahitungod sa Ginoo pero ang ila din kasing-kasing Wala. halayo sa Ginoo. Mo nga kami dukot gyud among simba pero perti nimong ang imong kasing-kasing layo dahil kay Sama sa sa Ginoo. mga parisiyo. Mao na ang mga parisyo. Sa Mateo 15:8-9 mao na ang gipasabot sa Ginoo. Muna nga importante gyud ang kasuguan. Dinhi sa katapusan natong gisgutan dinhi, ang essence of the law wala gyud balaod nga pagalaktawan. Magamay og madako. Ikaduha ang napulo kasugo amsay wala na siya gi-arrange in order of importance. According to importance. Di ka pwede mingon nga 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Pilion na nako ning tahoron sa inahan. Pilion na nako ning dili ka magpatay pero kining pangawat murag di nako makaya ni. To gamay-gamay ra man No, walay degree. Ang pagsunod sa napulo ka sugo walay degree of importance. Tungod kay silang tanan puro importante. Silang tanan. Kung supako nimo ko sa mga nasupak ni gisupak tanan. nimo ang tanan mo Tanan na kabalauran. failure to obey one precept of the law, disobedient ka sa tanan nga mga kasugan. Pero ayaw pag-ingna nga poslan man nakasupak dahil ko ani na pulo kasugo o sara akong sala daghanon na lang. No, kay ang gusto sa Ginoo nga sa atong pagkinabuhi tumano na to ang kasuguan dili aron nga kita maluwas kun dili aron mapahimaya nato ang naghatag sa kasuguan. Mo na Balik siya. ta sa atong kitext nagaingon. Kung nahigugma mo kanako, bantay ang Ang akong mga kasuguan. Oh, so ang Busa gugma kung nahigugma ta sa Ginoo, Basis na siya, sayon, no? Sayon ang pagsunod sa sugo. Pero kung wala tay gugma, which is the motivating factor, lisod ang pagsunod sa iyang kasuguan. Tagaan ta mo gamay kay ilustrasyon. Si Claire, na siya'y uyab nga si Saing. Ingon ang mama ni Saing, kay wa pa man maabot si Claire. Ingon ang mama ni Saing, dong, naay, daghang butong. Sakit ko dumbi, kay uhaw kayo. Alas 10 buntag. Agoy, si Saing nag-ingon, ay, lisod kayo, walay hakhak. Unya, daghan pag yung kaing sulong. Naka-wise man tong inahan. Ingna nga si Claire kaping. Niingon ang inahan, dong, maabot ba ito si Claire? Ganahan daw to siya mainom og butong. kat niya ma'am say. Kat gyud. Kat. Walay hakhak, daghang sulog, nangahulog ang tanang butong. Wow. What was the difference? It was because of love. Kung naay Dios sa atong mga kinabuhi, mga kaigsunan o Sayon pangalagaan, ang sayon pagsunod. ang pagsulod sa Mao na kabubuton ang sa kanindot, Ginoo mga iya kaigsunan. kasuguan. Tinuod. It's not the basis It's not the for basis, our but salvation. importante But siya. because we love God, we are willing to obey the laws. So dahang salamat kayo sa inyong pagsunod din atong programa. Daghan pa gyud ang atong angay hisgutan sa balaod sa Ginoo pero
sa sunod aduna pay mga maayo nga mga pagtulunan nga atong hiusahan og salo-saluhan og atong hinumduman mga kaigsunan nga ang atong direksyon niining tanan ang giandam sa Ginoo mao gid ang langit tungod ka dito sa langit lunlon kalipay dito sa langit lunlon kalinaw ug hinaot dito sa langit magkita tang tanan ato paminawan ang usa ka awit dugang inspirasyon sa atong pagtuon dinhi sa Taknas Pagtuon. Oh, Father God, as I rise up in the morning, the sun is shining bright, the sky is painted blue. A new day, a new hope, a new strength, for your love is true. I'll sing for you a love song, I will give praise to your name. I will rejoice in you. Oh, precious Lord, I want to thank you for all the things that you've done. You've given me life from above, unfailing love for a sinner like me. All the days of my life, I trust in you. A new day, a new hope, a new strength. I long for you, precious Lord. Inintak na ha, langit nun nga amahan, dako ang among kalipay ug pagpasalamat nga nakabaton kami sa lalom-lalom nga pahimangno sa pagsunod sa imuhang kasuguan. Tabangi kami Ginoo nga makabaton kami og gugma kanimo aron malipayon kami sa pagsunod sa imong kabalauran. Kining tanan among ginapangayo sa ngalan ni Ginoong Hesus. Amen. Amen. Lift me up above my fears. Your love remains in me, in my heart, all through the night. I'll sing for you a love song, I will give praise to your name. I will rejoice in